sa pusan, nagtabag ko og fortune. Ang baso ko kain ka na, di aras loyo ha. Ang ini ko ba'y inala, sang itasin sinamaran, ang dughan kong niyamiran, pinabuhi sa palahubong. Ako si palahubog, habdik og panglihok, kung ila kong tanawon, at kusad magmalipayon. Kan mo adi ang dalaga, tutok-tutok dayon, maunay di mailhang nga siya akong pangasawan. Di ko mga sawa na naman, lagi kay watot kwarta. Ang akong pangasawan, ang pitsira o garapan. Nasuko ang akong nanay, kay nagsige lang miyang tagay. Untag o tuhapon, ang galon mo'y pangasawon. Sinong bagay dire, sinong bagay dito, maawa lang pulis, kay amorat kini. Binukbuk kay dire, binukbuk kay dito, hantod ang tao, buktot na kaayo. Mauna siya mga Idol Totong Tugsok. akong channel, Totong Tugsok TV. O, Korimaw, next vlog. Kali mo, Idol. Suginlan ko kamo sa kinabuhing sambay. Buntag o tuhapon, sige lang mga tuwang skalon. Kung wala kami kwarta, madaluran among mata. Kayon lag hinuktok sa karsada magpapantok, o dili maniklo nalag manok. Sama karon na piyak wa piso ra ni kadako atiklo ko na. Wala kami mamilyo nga naman, kay wala kami uyab. Asawa na lang, maayong standby, kay hindi lang gimi kanonay. Kung adyon na pa'y tuba, hala magsigim migla maunay talipay ramong standby. Ano na kanta, guys? Okay. Ano na kanta? Mauna siya ay version. Okay? Gusto kong maglagot, gusto kong maglagot, ng akong kinabuhi. Yeah, come on! Kadaghan karon sa babay ka na buhay muling. Naghalihang mga dalaga ka na buhay hanga. Kumikan makahatinig kay gwapo ni gagway. Magkatinood lang ako gustong malipas. Kay ang bugtong nagmahal na mo ang amurang nanay. Maulay sumbungan ko sa akong mga pagmahay. Ambot kong ano ba, idlas man ang Mauna gumay. si Korimaw! Gusto kong mga sawa, apanapakyas man, wagayod na tumar. Yeah! Gusto kong maglagot, gusto kong maglagot, ng akong kinabuhi. Daghan karon sa mga babay ka na kuway kuhin.
Daghan diha mga maestra kanakuha ni angan. Maestra pa. Kumikan magkakatini kay maot ug dakway. Yes. Tinuod na. Maot pero gwapo. Tinuod lang ako gustong malipan. Kay ang buktong nagmahal na ko ang akurang nanay. Maulay kasumbungan ko sa tanang uwan. Amyo kung ano ba idlas ma gusto kong magsuroy-suroy daghan kog kuyap kabit o may asawa. Bungot ako. Ay, kalimti guys. Grabe. Totong Kurimaw. Taksok TV. Grabe, kurimaw din. Daghan siya kuya. Kabit o asawa ba? Among view. Pagkalaming nga palandungon Shout out sa tanan. sa tanan nga imong giingon kung sila di ay ilatang higugmaon. Ano man? Bisan asa ning kalibutan pobre man og may kwarta kitang tanan parihara. Okay kayo guys. Pagkadaghan sa kalibutan Oh, na. Saman. angay na tong tuhoan Ay, tuhoan. ang bansang katawhan dunay katong may batasan barihan ako ang namurag amo gani ingon kaninyo sa hila basta kitang tanan puros Diyos higala. Okay. Hay, inday, unsay imong sakit Nga naman yan. nagluspad ka ng imong ngait. Ay, ay. Hay, inday, batampale dayon kang dudong nga wait bisag way ngipon. Okay guys. Ito guys. Alang sa tanan na mga subscribers, supporters, shout out na ko tanan mga silingan, labi na gyud sa Naminaw, ingon man sa Naminaw, bungot sa Okok, inyong idol, Totong Tugsok Tugsok TV. TV. Bisita ko ni sa Kurimaw Mix Vlogs alias TV. Totong Tugsok TV. Mao ni siya version. Okay? Gusto kong maglagot. Gusto kong maglagot. Ning akong kinabuhi. Yeah, come on! Kadaghan karon sa babay kanakuhay puling. Naghalihang mga dalaga kanakuhay hangay. Kumikan makahakini kay gwapo ni gagway. Pagkatinood lang ako gustong malipan. Kay ang bugtong nagmahal na mo ang amurang nanay. Maulay sumbungan ko sa akong mga pagmahay. Ambot kong ano ba? Idlos man ang Mao ni gugma. si Kurimaw! Gusto kong mga sawa apan napakyas man wagayod lutuman. Yeah! Gusto kong maglagot, gusto kong maglagot ning akong kinabuhi. Kadaghan karon sa mga babay kanakuhay puling. Daghan diha mga maestra kanakuhay angan. Maestra pa? Kumikan magkakatini kay maot ug dakway. Yes! Tinuod na. Maot pero gwapo. Tinuod lang ako gustong malipan. Kay ang buktong nagmahal na ko ang akurang nanay. Maulay kasumbungan ko sa tanang uwan. Amyo kung ano ba idlas ma gusto
subuloy. Kung magsuroy-suroy, daghan kog kuyap, kabit o may asawa. Bungot ako. Ay, kalimti guys. Grabe, Totong Kurimaw. Tuksok TV. Grabe, Kurimaw din. Daghan siya, kuya. Kabit o asawa ba? Among viewers sa Kurimaw. Next vlog. Mao ni. Mo ni resulta, oh. Mo ni resulta sa asawa. Napaya ko mga guys, tubagong ko to yung kanta. Aron di mo masayod, tinuod gina, oh. Pagka laming nga palandungon Shout out sa tanan. sa tanan nga imong giingon kung sila di ay ilatang higugmaon. Ano man? Bisan asa ning kalibutan, pobre man og may kwarta, kitang tanan parihara. Okay kayo guys. Pagkadaghan sa kalibutan, Oh, na. Unsa man? angay na tong tuhoan, Ay, tuan. ang bansang katawhan. Dunay abog may batasan, barihan ako ang namurag amo. Ngani ingon kaninyo sa hila, basta kitang tanan puros yun higala. Okay. Hay, inday, unsa imong sakit, Ano man diha? nagluspad ka ng imong ngait. Ay, ay. Hay, inday, matampale dayon. Usaman? Kang dudong nga wait bisag way ngipon. Okay guys. Makapugaw na si Madina. Okay kayo. Okay kayo. Oh, sumpay na siya. Mao ni siya sumpay mga katagsok. Sa kagabi ihayag ang bulan. Naglakaw-lakaw si Madina. Iyang nasugat ng babaeng pigulang. Yada yung kiningang ipasikat. Paghuman sa nahitabo, ang tigulang naghilat nagbako. Og ni uli sa ilang tribo, og ni sumbong kang lapu-lapu. Yes! Yes naman. Kurimaw mix vlog. O madilan pagkawa mo'y batasan, si lola ko imong giamong-amongan. Angay kagyong pagasilutan, mamatay ka dito sa maktan. Yes! Pagkahuman sa ilang bati, si Madilan naigos karati. Si Madilan natikangkang natumba, o namatay kayo siya. O karon si Majilan gipangajian, pero lang ni sapat way kalibutan. Ano? Kay ang manabtan miingon man, ayaw sunda kay purting maldito ha. Mao na siya mga Kurimaw mix vlog. Onya, giubanan ni Totong Tugsok TV ha. Napani kanta mga igsoon ni Kuya kay si Magellan sa diri. Salamat kay ko nga ato ning na bisita ron ako. Thank you dai kayo mga katugsok no. Salamat kog dako nga ni bisita ang Kurimaw mix vlog diri sa kuan ya, nag-collab sila sa kuan channel Totong Tugsok TV. Ako ang mga subscribers o followers sa kuan channel ingon man sa among main Janwa Mix TV. Kamo na mo'y mahibaw sa pag subscribe o pagsuporta sa nila sa ilahang channel sa Kurimaw Mix Vlog kay ini sila ni collab sa among channel Janwa Mix TV 3 Bukak sa among tulog yun. Makita ninyo katong Rider part 1, part 2, part 3. Okay. Thank you Galvez. Kini di ay si Big Rizada. Bek Rizada. Kauban si Hanggi Ubanan si Alfred Alpa o si Lawrence Redo. Ingon man ang inyong amigo Totong Tugsok Redo Remedio. TV.